everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, naa tay mga bagong drama Bisaya. Maong subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao ni ang sumpay sa atong drama. X Kingdom. Rachel Bound. Ang mga sundaong gigantic, mga sundaong pakan, ug may gidang mga tirador. Andam na ba usab? Andam na gyapon sila, Haring Alastor. Nahibaw ko nga sa pagsuong palang unya sa mga Agares, dili na magkabaos kanato ang mga taga Lemuria tungod kay kunis-kuniso na sila sa mga Agares. Agares! Musukol gani sila. Patya! Gawas lang silang Prinsesa Hestia. Og sa mga kabatanunan, dili sila angay kanon tungod kay ato silang padaghanon aron mamahimo tang pagkaon. Payo kini kasi sinabot kita. Ayo. Pangandam! Kay musong na kita sa Lemuria! Wala gyud kausaban mo hunahuna, Haring Alastor. Uy, kabugnaw ni mong tingog. Ay, agay. Kabugo ka! Kabugnaw ra ba ni mong tingog? Agoy, Haring Alastor, oy. Bugo ka! Balik-balik pangutana na! Puspusan di karon! Para nang utana ra. Layas! Bukaan di karon si Bungo! Layas. Init ni akong utok! Pahawa na sa kong utubangan! Salamat, mahal na mo, prinsesa, nga imo ming ilikay sa kagubot. Salamat sa iyong duha ni Reyna Ostara. Salamat kayo. Ayaw pagpasalamat. Gibuhat ko lang ang husto alang kanatong tanan. Dili ko gustong may makabsan sa kinabuhi. Maong sige na kamo. Panghipos na kamo. Kay ugma sa dili pa mo silang ang adlaw. Mamahawa na kita dinhi sa Lemuria. Labaw namong Zeus, ilikay kami sa kagubot. Ayaw pagtugot nga ang akong anak nga si Prinsesa Hestia makuha nila ni Alastor. Ostara? Anaya ka dahil dinhi? Og nag-ampo? Oo, Salamis. Giampo ko ang atong anak. Ngadto sa atong labang hari, nga walay kakuli ang mahitabo ni Prinsesa Hestia. Nganong si Hestia pa man eh. Salamis, Wa ko lang sultihi sa tinuod si Prinsesa Hestia. Kung unsay iyang dangatan, kung makuha siya sa mga itom nga mga hari. Salamis, atong paninguhaon nga matago ta ang atong anak, nga mapalayo nato si Hestia sa mga engkantong itom. Kay kung makuha nila, daghan ang maangin, labaw na ang atong anak. Oo, Ostara. Paningkamutan kong panalipdan ko ang atong anak. Ingon man ako, Salamis. Haring Salamis! Haring Salamis! Tutuki ang bulang kristal, Haring Salamis. Oh. Unsay imong nakita? Dili, ang mga sundao sa Avas. Gusto ka, Haring Salam, mga sundaw sa Abas ka na. Ingon sa musuong nasa panggubatan. Dili, Di pa sunod adlaw panggubat. Apan, ingon sa nagkaduol na sila. Duol na lang kayod kayo. Mga traidor! Sa iyo pa, apan musuong na sila din eh, aron sa pagpakigubat. Wa sila mutuman sa among kasabutan. Kinahanglan karon dayon, mamiya na kami din eh. Mga dama, mga sulugoon, liho kamo! Ipaabot sa tanang Lemurian nga nagpaingon na din eh mga kaaway. Mamahawa na kita din eh sa Lemuria. Karon dayon! O, Amon, nakadungog ka? Nakadungog, Prinsesa Hestia! Ay bawo ka kung nakadungog ang mga kaaway! O, gusto ka, Amon? O, Reyna Ostara? Prinsesa Hestia, Inahan kong Reyna, unsay nahitabo? mamiya na dayon kita dinhi sa atong palasyo. Tungod kay nagkaduol na ang atong mga kaaway. Unsa? Tulo ka adlaw pa, gikan karon! Mahitabo ang gubat, mahal na mong Reyna! Nagsingabot na sila, Amon. Traidor gyud bisan unsaon kini si Alastor. Tinuod ka na, Prinsesa Hestia! Kami adto ra! Mulihok na kita, Prinsesa Hestia. Sige na, O, inahan ko, Reyna. dad-a ang imong espada. Mga sundao, andaman ninyo ang inyong igugubat. Kay kung pananglit maapsan kita sa atong mga lagang, anaa kita ikasukol. Patuman, mahal Haring Salami! Nagtapok na ang mga Lemurian, amahan ko, Hari. Sige, mamiya na dayon kita din dapita. Turon ka mo kanamo! Mga sundao! Ang uban, mag-una sa prinsesa o sa inyong reyna. O kamong bagang panon sa mga sundao, adto kamo sa luyong bahin, o pangandam kamo. Kung adunay mamatikdan sa mga tunob sa higante, ayaw kamo panagana sa pagsukol. Nagkaduol na kita sa gingharian sa Lemuria. O kana! Nakita na nato ang kinatumyang bahin sa palasyo ni Haring Salamis. Ang simbolo nga bituon. Nahibaw ko! Naghinam-hinam ka na mukaon sa mga taga Lemurian. Dili magdugay makakaon kag lami ang pagkaon. Oh! Inigabot ninyo sa mong dapit. Dakpan ninyo ang mga batanon. O isud sa inyong pukot ug ang mga wa na isilbi kanaan ninyo. Ug ang mga sundao, dugmuka ang musukol kaninyo. Dugmuka! Ug sa ako nang giingon, ampingin ninyo ang prinsesa sa Lemuria. Nakadungog ba kamo? Mahal Reyna! Nakadungog ka! Nakadungog ko, Prinsesa Hestia. Duol na lang yun kaayo sila. Ingon sa nahadlok ko, inahan ko, Reyna. Nahadlok ko, mawad-an sa kinabuhi ang mga mahal kong Lemurian. Magampo kita ni Zeus, Hestia. Mao kani akong gibuhat, inahan ko, Reyna. Kung pananglit, maapsan kita sa mga sundalo sa Havas. Kinahanglan nga maning kamot ka sa pag-ikyas. Kinahanglan nga luwason mo ang imong kaugalingon. Bisan unsay mahitabo, dili ka magpaulipo ni Alastor! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.